Panalangin. Kini nga programa gimugna sa East Coast Gospel Mission. Alasais hangtod alasais imidya matag adlaw. Aron ikaw matabangan nga maangkon ang tinuod nga kalipay, katagbawan ug kasiguruhan sa kinabuhi, ug nga kahatagan sa kasulbaran ang naghingapin nga mga kabalaka, problema, mga pangutana nga sa dugay ng panahon nakahasol pag-ayo kanimo. Busa paminaw ug sa Dios ikaw panalanginan. Maayong adlaw sa tanan, salamat sa Dios sa oportunidad na usab nga itugot kanato og ini karong nahigayon makadalok kita diya sa Ginoo pinaagi sa pagtugyan sa ato mga kinabuhi o paghatag kaniyang panahon sa pagpatalinghog sa iyang pulong. Mag-aampo na kita sa pagsugod nato sa atong bulaton karon. Kanimo Dios nga labing gamhanan, hagapasalamat kami nagaday kanimo tungod kay ikaw matinumanon gayon sa among mga kinabuhi. Salamat o Dios sa imong mga buhat. Salamat sa mga pagpakamaayon nimo sa matag usa kanamo. Ilabi na o Dios sa tanan nga paminaw karon ni ining stasyonan sa radyo dinis tibuok Baganga kung asa naabot among signal, and at the same time sa tanan mga Facebook friends nga nagapaminaw karon, nagafollow ug maka follow pa ni ining maong preaching. So I pray, O God, nga ang balaang espiritu magapanglihok diha sa kasing-kasing sa matag-usa aron nga ang imong pulong samtang madunggan, masabtan kini og ma-aplikar diha sa kinabuhi. Father, nag-pray ko nga ikaw gyud ang mag-bless sa tanan karon nga paminaw. This I pray in Jesus' name. Amen. Niini karong higayon, salamat sa Dios tungod kay nagahatag siya kanato og dugang nga oportunidad wherein makapadayon kita sa pagpamalandong diha sa pulong sa Ginoo. Og diini karong higayon, mag-adto kita sa pagpamalandong for a short time. Tanaw kita din sa Matthew chapter 11 verse 25 down to verse 30, a very very common passage. Nagahisgot kini ato kini gina tanaw, gina tunan, nagahatag kini kanato og imbitasyon. Si Ginoong Hesus nagaimbitar siya nga ikaw ako kitang tanan. Mudangop diha kaniya mismo aron nga kita makaangkon o kompleto o tinuray gyud na pahulay, no? Coming to Jesus is to have complete rest. Kung gusto ka nga makapahulay, kung gusto ka magkaroon og tinuod nga rest, ang tinuod nga rest na alang diha kang Ginoong Jesucristo. Therefore, we need to come to Him. We need to come to Jesus to have that complete rest. Now, according sa verse 25, nag-iingon ang pulong sa Ginoo, at that time, Jesus declared, I thank you, Father, Lord of heaven and earth, that you have hidden these things from the wise and understanding and revealed them to little children. Yes, Father, for such was your gracious will. All things have been handed over to me by my Father, and no one knows the Son except the Father, and no one knows the Father except the Son, and anyone to whom the Son chooses to reveal Him. Come to me, all who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you, and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. In verse 30, for my yoke is easy and my burden is light. Ang pulong sa Ginoo magapanalangin kanato. Higala ikaw ako kitang tanan. All of us are loaded with burdens, with guilt, frustrations, dissatisfactions, problems, oppressions, failures, fears, and etc. Day by day, mao kini ang ato nga gina-experience. All of us, we experience various kinds of
situations in life. And by that, tungod ni ana, kita nabugatan o usahay ang atong kalipay, ang atong kalinaw, ang ato ang pagkinabuhi daw, nagpasaan kita o bugat kaing lulan, bugat nga palasanon, adlaw-adlaw. And nobody can deny that. Bisan pa man, kung unsang estado na to sa kinabuhi, whether you are rich or you are poor, all of us maka-experience ni ining klase ng mga sitwasyon sa kinabuhi. We are loaded with burdens. Okay? So, mauka na siya ang realidad sa atong kinabuhi since ania kita ni ing kalibutan nga under sa coming judgment sa atong Ginoo. Okay? But Jesus suffered so we could rest in Him. The reason why nga si Ginoong Jesus mag-anhi sa kalibutan so that ikaw ug ako matagaan niya o pahulay. Makaangkon kita o kadampanan o kana nga dalampanan mao si Ginoong Jesucristo. Huh? So, why we need to come to Jesus to have rest? No? Why we need to come to Jesus to have rest? Now, number one reason, according sa passage na binasa, because Jesus has invited us to do so. So, si Ginoong Jesus nag-invitar ka na to mismo. O gusto ni Jesus Christ na ikaw o ako muduol, mudangop diha kaniya sa bisan unsa nga sitwasyon sa atong kinabuhi. Sa kaharuhay, sa kalisod, sa mga problema, or sa kadagaya sa atong pagkinabuhi, or sa bisan unsa nga sitwasyon, si Jesus Christ nag-invitar ka na to. Siya mismo ang nag-invitar. No. Higala, atong kinaiya na to ng mga tao, once nga dili kita i-invite, bihira or lisod ka na to ang pagdangop to somebody, especially kung wala siya ga-extend of invitation. But, si Ginoong Jesus dinhi sa ato ng passage, siya nag-invitar ka nimo, nag-invitar ka na ko. And, si bisan kinsa nga gusto mo dangop diya kaniya, gina-welcome niya. No? Mao ka na siya ang realidad. In fact, ingon sa Matthew 11 verse 28, "Come to me, all who labor and are heavy laden." Now, kung imong tan-aw ni Gala, ang invitation gi-extend ni Ginoong Jesus to all. Huh? This is an invitation for all who are in need of Him. If you think you need Jesus, then you need to come to Him. Kung gikinahanglan nato ang Ginoo, kung giisip nato that we need God, we need to come to Him. If you are now in labor or you are in situations na daw dili na nimo masabtan ang kinabuhi, we have Jesus. Huh? Come to Him. Now, it expresses the desire and compassionate heart of the Savior and is His appeal for people to come to Him as a relief from their oppression and a call to turn from whatever they are presently depending on. Kung unsa, usahay, dugay mangunta magduol kay Jesus. No? Usahay, pag kung naapatay madampan, naatay maagtuan pa, naapatay lain alternative, dili pata magdangop sa Ginoo. Buhaton sa nato ang tanan nato nga nahuna-hunaan ng mga alternative, pero kung palpak ang tanan, failure ang tanan, pinaka-last resource sometimes sa tao is God. Na supposed to be, gusto ang Ginoo nga siya ang atong unang duulan. No? Gusto niya nga mudangop kita kaniya whatever situation sa atong kinabuhi, gusto niya nga sa iyaha kita mudangop. And instead of depending on others or anything else, gusto sa Diyos nga sa iyaha ta mag-depend. Gusto sa Diyos nga sa iyaha ta mag-trust. Gusto sa Diyos nga sa iyaha ta magkuha og lakas. Ang atong hope, diha kaniya dapat. Huh?
For those without the Savior, it is equivalent to a call to believe in Him. Kung ikaw karon nagapaminaw, wala pa kay sigurado, dili pa ka sure para sa imuhang kaluluwa or sa imong kalag. Kung dili pa ka sigurado, what if moabot ang kamatayon? Dili pa ka sure kung asa ka padulong. You need Jesus. Jesus is the answer. Jesus is our helper. Jesus is our Savior. Andam siya kanunay. Gusto siya na budangop kita kaniya. Gusto siya na i-enjoy na to ang iyang presensya. Gusto niya na ang atong kinabuhi, i-atong itugyan diya kaniya. If you are not saved. Pero kung ikaw luwas man, gusto po niya na ang imong trust, ang imong dependence, na adiha kanunay kaniya. No? For those who are already believers, if you are now saved, spiritually, secured, sigurado ka sa iyong salvation, it is a call to follow Him as a committed disciple. It is a call to completely turn their lives over to Him. Kada bitaw sa tanan ni mong buhaton, nagasunod ka sa iyang kabubuton. Whatever na imong ginahimo, naadiha kaniya ang imong pagdipindar. Huh? Your dependence na adiha sa Ginoo. Commit ang imong kinabuhi kaniya as His follower. Now, God wants to have an intimate relationship and fellowship with us. Nag-enjoy ang Ginoo, mag-enjoy ang Ginoo to have fellowship with us. Gusto niya nga adlaw-adlaw, aduna kitay intimate na communication with Him. Gusto siya nga i-enjoy na to ang iyang words. Gusto niya nga i-enjoy na to ang atong pagkinabuhi with Him. Tung gusto niya nga sa tanan natong himuon, appeal siya. Naa siya participation, ma-recognize na to, ma-appreciate na to ang iyang buhat nga sa atong kinabuhi. Hinumdumon na to that Christianity is a relationship with the person of Jesus Christ and developing into Christ's likeness. Agree with Him, think with Him, teach like Him, act like Him. Mao kana siya ang gusto sa Ginoo kanato, to become like Him, no? To become Christ-like sa atong pagkinabuhi. Nga mo-obey kita kaniya, magkisandurot kita diha kaniya, ang ato panguna-huna unta pariho sa panguna-huna usab sa Ginoo. Of course, I do not say perfectly, but at least ningliwat kita, ning haod kita, or ning pariho kita diha kaniya. Kung unsa ang ginahimo ni Ginoong Hesus, kung unsa siya the way you think according sa iyang pulong, be same. Pareho po ang ato ang mga pagkinabuhi diha kaniya. Huh? Why we need to come to Jesus to have rest? Number two, because Jesus assures to all who come. Dili lang siya nag-invite ka na to, but He Himself assures to all who come to Him. Naghatag siya assurance sa dihang muduol diha kaniya. Dili niya isalikway, dili niya pabayaan, dili niya i-reject, kundili siya nag-welcome God sa tanan. According sa last part, sa verse 28, and I will give you rest. Ngayon siya sa first part, come to me all who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Ang iyahang response, ngadto sa tanan nga mudangop kaniya, musalig diha kaniya, dili gyud niya isalikway. Instead, ang iyang promise ingon siya, and I will give you rest. I will give you rest. Kung unsa man ang imong desire, unsa man ang naa sa imong kinabuhi, imong kasing-kasing, maproblema man na siya, burden or sa kalipay, tagaan kaniya og satisfaction, rest
diya sa imong kinabuhi nga makaingon ka wala may kulang, kompleto ang kinabuhi. Kabalo kay higala ang tinuod nga success sa kinabuhing Kristohanon mao kanang nagkinabuhi siya kontentado with God. Uban ang Ginoo sa iyong kinabuhi. Ang word rest, the promised rest, is being assured to those who would come. Kinsa tong muadto sa iyaha, gi-assure niya nga tagaan kaniya o rest. Kung unsa ang pinaka-ultimate desire sa imong kasing-kasing, unsa ang makaayo kanimo sa dihang buduol ka kaniya intently, surely, nag-assure ang Ginoo sa tua nga tagaan kaniya nga makahatag yun o tinuod nga relief diya sa imong kasing-kasing. In fact, kung ingon tanawon din sa Romans chapter 4 verse 21, si Apostle Pablo ingon diya, fully convinced that God was able to do what He had promised. Hinumdumon na to nga it was Jesus who invited His disciples. For all who believe, ingon siya din si Apostle Pablo, he fully convinced that God was able to do what He had promised. Pag ang Diyos ang mo-promise, dili na mapalpak. Kaya nga naman, tanan nga iyang gisulti, matagaan Diyos o katumanan. Whether mutuo ang tawag sa dili, pero buhaton sa Diyos o sa iyang plan, according to His will. Ha? Mao ka na siya higala. Ang word in He, able, is God is always sufficient to perform what He promised. Mao na siya ang ato makita according ni Apostle Paul pag ingon niya, God was able to do what He had promised. It means to say that God is always sufficient to perform what He promised. Kung unsa ang i-promise sa Diyos, diha siya ang pulong, tumano niya, o kaya niya buhaton kana because He is a powerful, an all-powerful God para kanato. In fact, in Hebrews chapter 10, verse number 23, sige ingon pulong sa Ginoo dinhi, let us hold fast the profession of our faith without wavering, for He is faithful that promise. Amen. Hinumdumon nato igala. Kung imong tanawon ang passage, ang writer nagsulti siya nga ang nagamatter kini sa nagpromise. Sad to say, nga kita ng mga tao, daghan mga panahon nga mag-promise kita, pero failure kita sa pag-perform kung unsa itong na-promise. Diba? There are times sa itong kinabuhi, we cannot deny it. Daghan panahon nga mo-promise ta o something to anybody. Pero, sad to say, ma-fail kita. Dili na ito matuman sometimes. Pero, hinumdumon na ito, nga nung may tabo man ka na, nga naay mga ma-failure man kita, it is because we are not perfect. But, this time, ang Diyos naghatag siya o promise, nag-invitar siya o nag-promise siya na once buduol ka kaniya, tagaan kita niya o complete rest. Remember, nga ang promise, ang naghatag ni ini mao ang Diyos. O wala nagadepende sa promise ang kiningabutan, kundi nagadepende diha sa nag-promise ni ini. Kung tao ang mo-promise, posible pa nga di matuman. Pero kay ang Diyos, ang faithful God, ang powerful God, mao ang nag-promise. So, we can trust in it. No? Maka-trust kita ni ini. Now, why we need to come to Jesus to have rest? Number three, because Jesus' orders are doable. Tungod kay ang order or gisulti ni Ginoo ang Hesus, pwede buhaton. Dili niya isulti ka na to pag dili kaya buhaton or dili na to possible mabuhat ka na. Pwede siya mabuhat, doable siya. In fact, ingon sa Matthew 11 verse 29,
take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. Huh? Take my yoke upon you. He commanded his believers or disciples to take their yoke. Gikan sa Ginoo, ingon siya, take my yoke upon you. Isangon ang akong yugo nganha kaninyo. O magtuon kamo kanako. Now, in verse 30, for my yoke is easy and my burden is light. No? Kaning yoke, nag-refer siya sa ato ang mga pagtawag sa Ginoo, pagkinabuhi na to. Ngayon siya, for my yoke is easy and my burden is light. Now, ato makita, ang Diyos nag-invitar ka na to, nag-challenge ka na to, na mag-take part kita sa atong pagkinabuhi accordingly sa iyang pagtawag. Now, ang word, my burden is light, it means to say, God's orders are possible to do or capable of being done. Kay dili siya magtawag, di siya musugo, pag dili, imposible yun nga ma-perform. No? It means to say, possible siya. Kung muduol kita diha kaniya, dili kita magpanuko, with all our heart, muduol kita kaniya, kaya ka na buhaton sa Ginoo in behalf of us. Huh? Remember, the Lord did not say, come to me and I will remove all yokes. Very clear, ang invitation sa Ginoo for us is to come to Him and to take out His yoke upon us. Mupasaan kita sa yugo. Uban ang iyang tabang, uban ang iyang enablement, and pag-supply ka na to strength. And with that, we can be able to do it. No? Mao ka na siya ito makita higala. Wala nag-promise ang Ginoo nga sa diyang makustuhanon ka, magsunod ka sa iya, wala na yung problema, wala na yung mga challenges in life. No? Wala siya nag-promise ni anak. Pero nag-promise siya, and siya, my yoke is light, ang ako yugo isa yun lang, gaan lang, o kaya ra. No? So tungod kay naa siya, the only thing we need to be dependent on Him. No? If God calls us to suffer for His glory, He is able to make us able. Now, there are times, no, dili sa kanunay, na sa atong pagkinabuhi, sa pagmangalagad sa Ginoo, easy kaayo ang road. There are times, or many times sa atong kinabuhi, daghan mga gansang-gansang, lubak-lubak, mga nagaliko-liko na to nga dalan sa pagkinabuhi. But, remember, with Him, with God, all things would be possible. All things will be possible for all of us. Tanan gyud nga mga sitwasyon sa kinabuhi, masurpasan, malagpasan na to, uban, siya ka na to. Huh? Only if we need, only if we trust Him. So therefore, we need to trust Him. Tungod kay, siya ra gyud ang ato, pwede madangpan. Ang ligon o kasaligan nga magtatabang mao ang Dios. So, pwede ka na siya. Unsa ingon sa 1 Peter chapter 4 verse number 16, nag-ingon, yet, if any man suffer as a Christian, let him not be ashamed, but let him glorify God on this behalf. So, Christians, friends, unsa, naabak ka karon sa suffering? Naabak kay giantos karon sa imong kinabuhi? Remember, nga, kung nag-antos man ka karon, tungod sa Ginoo, tungod sa imong pag-alagad sa Ginoo, na kay gi-undergo nga something unusual because of serving God. Remember, nga ang Dios anaa, kanunay nag-uban, o ready siya anytime, anywhere, mutabang kanimo. Only call Him, come to Him, trust Him, and hinumdum mo na to, na kung labi na kung kanang imong gi-suffer karon, gi-antos nimo karon, tungod kay ikaw, nag-alagad sa Diyos,
tungod kana sa buluhaton sa Ginoo, ayaw ikaulaw kana. Okay? Just take the challenge and then commit it to God. Trust your God and He will make it possible. No? Pwede ka na mahitabo. Mahimo ka na malampasan mo. Pinaagi sa Ginoo. Okay, siya ang makakaya sa tanan. God is always able to do even sa ato ang mga sitwasyon. According sa Philippians 1:29, for unto you, it is given in the behalf of Christ not only to believe on Him, but also to suffer for His sake. Wala ng Diyos nagtawag sa Kristuhanon na magpahayahay, magpaharuhay. Of course, na ay mga many times at kinabuhi mag-enjoy kita with God. Pero, naapoy mga panahon na mo suffer kita. For the meantime, natay maanderguhan ng mga sitwasyon sa kinabuhi. But, ato makita din hi. Mao kana siya ang normal. Gitawag kita diha kay Kristo, not only to believe, but also nakapackage, we are also to suffer for His name, if necessary. No? So, ang Kristohanon is ready siya anytime nga maka-experience, ma-feel niya kung unsa ang gisulti sa pulong sa Ginoo. In verse 29, take my yoke upon you and learn from me. No? So, ang word ni and learn from me. For I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your soul. And learn from me. It means, it describes a process of discipleship, of the journey in growth and Christ-like change. All believers will soon be like Jesus. While following Jesus, while serving your God, we are on the process. Gikan ka ikaw na luwas, gikan ikaw na dawat, nagdawat kay Kristo, gikan ikaw nag-commit sa imong kinabuhi kay Kristo. We are on the process of learning. We are on the process of discipleship. Na, sa ato pag gina-disciple kita, gina-train kita, ginatudloan kita ni Jesus Christ. By His words and sa mga tao nga nag-lead ka na to. O ang ato spiritual life mag-grow and mag-mature kita, mapariho kita, muliwat kita kay Kristo. We will become Christ-like. Okay? So, mao ka na siya. Therefore, we need to come to Jesus. Because coming to Jesus is to have complete rest. You want to be complete or you want to have rest, you need to come to Jesus. Kung dili pa ka assure sa imong soul, Jesus is the answer. Siya ang answer sa imong mga kabalaka, siya ang answer sa imong longing, salvation for your soul. Siya ang able na makalig-on kanimo. Ug anaa siya kanunay. Available anytime, anywhere sa pagkinabuhi. Kung ikaw luwas na, nagapangalagad sa Ginoo, niya naa ka sa sitwasyon, come to Jesus and He will make it possible whatever situations na naa ka karon. Friends, brothers and sisters in Christ, hinaot pa na ang pulong sa Diyos, nagapanalangin diha kaninyang tanan. Mag-aapo kita. Amahan, salamat sa imong pulong. This I pray in Jesus' name. Amen.